Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, mga higala, mga tinahod nga ting paminaw, ayaw mo ka tingala nga ang tulumanon ni Veritas magsugod na puta og ingon ani nga oras, no? Kay dunay bag-ong arrangement sa time sa mga programa diri og tungod sa maong hinungdan mao na nga temporaryo nga kining atong schedule karon sa programa ang kahayag sa pagtuong Katoliko 30 minutos lang ni siya, no? 5:45 to 6:15. So mao na, no? Mayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Dili na nako daghanon og kanang greeting ninyo kay 30 minutos raman ni atong tulumanon karon. Mo diretso ta sa atong mensahe nga ihatag, no? Niining maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Now atong basahon kining gisuwat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sugdo na to pagbasa sa bersikulo 8 hangtod na sa 9 o 10. Matud pa ni Apostol Pablo, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo, alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Now, sa di pa na ako niipadayon, atong bantayan, nga kining sulata, no, sa ako nang giingon, suwat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Kay ang background gud niini, kung nahinumduman ninyo kung unsa tong mensahe nga gihatag sa Dios, no, ang atong Ginoong Jesucristo ngadto ni San Pablo sa kung wa ko malimot buhat 23:11 katong giingnan siya nga maingon nga nagpamatuod ka Pablo didto sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Meaning ang mensahe nga gitudlo ni Pablo o dili lang kay si Pablo, uban pong mga apostol, mensahe sa Kristyanismo dili lang kay para lang dito sa Jerusalem, kundi ipaabot usab nga to sa Roma. Bodi pasabot nga ang mensahe sa Kristyanismo para gyud sa tanan, para sa tibuok kalibutan, no? Di ba? Okay. Mao bitaw nga gitawag ning maong tinuhuan ni Kristo og universal upang tibuok kalibutan, nga sa Grego Katolikos o Katholis, depende sa variation sa Grego, kataholos, kata holos, nalukop ba? Kay ang daan gud nga tinuhuan katong gitawag natong unang ang sa pagtuo, katong Judaismo, gitawag man to og Jewish religion. O specific ba? Jewish religion, tinuhuan sa mga Hudiyo. Ano man, tungod kay kadtong tinuhuan sa daan, dili pa to para sa tanan. Sa to pa, dili pa to para kanagaling kanamingon ta nga lukop na gyud kay para ra gud sa mga Hudiyo. Di ba mo tong gitawag to tinuhuan sa mga Hudiyo. Pero kay mga unang ang pa man to, bedo nga naman kog mga unang ang tungod kay nabahin man gud pod sa duha tong tinuhuan sa daan. Di ba? Yung duha ka bahin katong sa daan. Una katong patriarchal religion, panahon ni Noe, Abraham. Then pag-abot ni Moses,
kuha na pod, kanang gitawag og tinuhuan sa mga Hudiyo. Jewish religion. Ug unya, ang kuha na ni, ang fulfillment yun ani, ang gipaabot yun ini, ang ikatulong bahin. Oh? Kung matikdan ninyo diya sa Zacarias 13, gihulagway diha nga actually, tulo ra gyud ni siya kabahin. Unang bahin, kadtong patriarchal religion, panahon ni Abraham, Noe. Dayon pag-abot ni Moses, sugdan na po dayon ang ikaduhang bahin kung tinuhuan sa mga Hudiyo. Dayon ang ikatulong bahin, nga mao ni magpabilin, matud pa diha sa Zacarias 13, mao na ni ang Kristyanismo. Oh. Gingharian sa Dios, gingharian ni Kristo nga dili na ni parehas adtong karaan nga gihulagway pananglit sa gingharian ni David nga napukan. Nya kay gingharian man ni sa Dios, mao nang kinahanglang ipabarog kini pag-usab, kinapukan man tong kang David sa iyang panahon na ipabarog gyud pag-usab, i-restore. Unya ang pag-restore ani dili na gyud siya maguba, dili gyud siya mawa. Okay, lig-o naman kanang sa tagna sa Daniel 2:44, di ba? Ug maklaro nato nga kining ikatulong bahin nga magpabilin mao na ni ang mensahe sa Kristyanismo. Katong gisugdan ni Kristo, katong pagtukod niya og iglesia o simbahan. Mao na nga no sa Buhat 23:11 ayaw ninyo kalimti ang mensahe, no? Nga giingnan si Pablo ni Kristo nga. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Take note, no, sa atong biblical exegesis ani, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Nga naman, nga ang dapit sa Roma, gi-single out man gyud pagparallel ba sa Jerusalem. Di ba? Oh, take note. Special kayo ang Rome. Nga naman, kay giparallel sa Jerusalem, diin dito gyud nagsugod ang iglesia o gingharian ni Kristo sa bag-ong kasabutan o New Covenant. Nga pang universal na o Catholic. Si Ilo Soriano, ang iyang style ani kay nagpalahi man po siya, no, sa ang dating daan, no? Sa akong analysis lang po ni although bisag wala niya gihuna-huna, pero nagtuo ko nga mao ni ang reality gyud. Nabantayan ninyo mga tinahod nga tigpaminaw nga si Eliseo Soriano sa ang dating daan. Supak man gyud siya aning Katoliko kay daghan kuno mga pagtulon-an nga dili mao. Pero bantayan ra gud ninyo kining punto nga akong ipadayag. Pananglit, no? Kanang pagsupak nila sa paggamit sa pulong Katoliko. Kanang pagsupak ba sa paggamit sa pulong o description nga Catholic. Kahibalo sila nga ang buot ipasabot ana universal o pangtibuok kalibutan kay mo manggibot pasabot anang pulong Catholic. Supak sila kay si Obispo Ignacio kuno may unang migamit ana nga ang hayra bagyud tutuhuan nato si Obispo Ignacio kay disipulo gusto siya ni San Juan. Di ba? Unya, supak sila na, nya kay nagpalahi man sila ila, pero mga tinahod nga tigpaminaw, wa mo kabantay nga kanang ngalan gani nga gibutang ni Eliseo Soriano sa iyang grupo ron ga usab-usab. Iba dating daan dayon di lang ko ka-memorize ga usab-usab na. Dayon latest ron ang kanang iyang pundok gitawag og Church of God International. Murag napag-ito'y laing description, pero kanara akong nadumduman. Church of God International. Ibutangan niyag international. Nga naman, nagtuo ko, tungod kay nagtuo siya, nga ang iglesia sa Dios o gingharian ni Kristo sa bag-ong kasabutan para sa tibuok kalibutan.
Unya kay kanang Catholic nga Grego nga pulong, Catholicos, Catholic sa terminong gigamit ni Obispo Ignacio, kana mura man na siya og na exclusive sa Katoliko kay Katoliko magiunang dagadala-dala ana nga term. Pinaagi ni Obispo Ignacio kay didto mo na nakita o nang nakita sa sulat ni Obispo Ignacio. Kanang pag-describe sa iglesia og Catholic. So, hibalo si Ili Soriano, kanang founder sa dating daan, nga mauna ang description sa New Covenant Religion ni Jesus Christ pang tibuok kalibutan. Unya kay di naman siya pwedeng mogamit pwede siya mogamit moawat pero murag lain kung mag-awat-awat siya. Muna nga siguro iyan nangita siyang pulong, English iyang gamit, international. Di ba? International. Ang international in English na nga termino. Pero kung both subton, synonymous ra na siya sa description nga Catholic o termino nga Catholic. Unsa may bot na itong ipaabot ninyo ani nga punto mga tinahod nga tigpaminaw. So, ingon ani, supak sila sa description nga Catholic, pero ang ilang pundok, ila pong gi-describe karon nga international, nga maumaor naman ang buti pasabot ana. Lukop pang tibuok nasod gud o pang tanang nasod o international o tanang mga nasod ito pa universal worldwide o bida to si Herbert Armstrong ang term gigamit English gyapon pero worldwide nahinong do manggod po ko nga si Garner III Armstrong anak ni Herbert Armstrong sa dihang ni si akpod siya sa grupo sa iyang amahan nga si Herbert Armstrong kay naghimo po siya giyaa. Gitawag po niya ang iyang iglesia rin iglesia o Church of God International. Murang nakaingon ko nga naduha na ni kay si Eliseo Soriano gigamit niya ang pulong international. Pero before ni Eliseo Soriano no sa akong panginsusi naanay unang nigamit anang description nga international kato si Garner Ted Armstrong nga anak ni Herbert Armstrong kay katong sa iyang amahan god Worldwide Church of God no Herbert Armstrong. Okay, si Garner Ted Armstrong iyang anak kay nibulag sa tinuhuan nga gitukod sa iyang papa Church of God gihapon pero ang iyang description gibutang international. Magpag-research ra gud mo di ba? Nga kahibalo mong gukuana kay hapit mo pug ko madalaan ang tinuhuan ni Herbert Armstrong nga Church of God. Hapit ko ana sa una. Muna nakahibalo ko sa background pud ana nga grupo niya. Nga doon na si anak nga si Garner III Armstrong nga mi sukuhi pud sa iyang pundok nga gitukod. Ug naghimo og lain. So mao na ang tinuhuan nga itawag Church of God International. Murag na parihas aning kang Eliseo Soriano pero murag na ilaing description ani to make it nga lahi gyud sa uban pod, no? Kadong MCGI ba to, no? Ano? Nakalimot ko, di ko sigurado basta kay upat to ka literal nga naibot ipasabot. So now karon mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Ngano nga ako nang gidala nga mensahe ron sa atong programa tungod kay kadtong mensahe nga gipamulong ni Kristo ngadto ni Pablo sa buhat 23:11 nga giingnan siya Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Nganong giparalel ang Roma sa Jerusalem nga ang Kristyanismo para man sa tibuok kalibutan. Di ba? Para sa tibuok kalibutan. Mga tinahod nga tigpaminaw, ang atong biblical exegesis ani ato yung hunahon nga matag tinuhuan gani, matag organisasyon man ang simbahan, di ba? Kay gihugpong guna ni Kristo.
organisasyon ni Kristo. Matag organisasyon na ana siya kanang gitawag og sentro. Sentro. Unsa man ang sentro? Kanang sentro naa diha ang pag-administer, kana bang mamuno, mudumala. Naa diha ang ruling body. Ruling body mo na sentro. Pananglit. Kanang iglesia ni Kristo, ni Felix Manalo. Ahaman ang ilang sentro ana diri sa Pilipinas. Naa diri sa Pilipinas ang governing body. Kung wa ko masayop kanang sanggunian nas Pilipinas. So buti pasabot ang ilang sentro naa diri sa Pilipinas. So naa diri sa Pilipinas. Unya atong namatikdan nga matag pundok gani sa akong panginsusi, matag pundok. Kung asa gali masugdi, malagmit didto pud ang sentro. No? Asa gani magsugod ang usa ka pundok, malagmit didto gyud na ang sentro. Naa diha ang governing body, meaning mga tao nga mo'y nagdumala nangulo anang kapunungana. Pananglit, mga matataglaing pananglit kanang saksi ni Jehova. Ang saksi ni Jehova, ang founder ana si Charles Taze Russell man. Asa man na dito sa Amerika. Mao na nga ang ilang sentro tuwa pud sa Amerika. Ang ilang governing body sa ilang tinuhuan na sa Amerika. Niya, kini pong Seventh-day Adventist. Asa man na nagsugod dito gihapon sa Amerika. Ni Ellen White. Mao na nga ang ilang sentro tuwa po dito kay tuwa man dito na nagsugod. Pero ang kang Kristo nga iglesia nga gitukod nagsugod sa Jerusalem. Nagsugod sa Jerusalem. Lucas 24:47. Lucas 24:47. Ug unya Jerusalem man ang sentro, pero naamang ko'y gipamulong si Kristo nga masabot nato nga dili ni siya magpabili ng sentro sa Jerusalem. Ngano man kay naa siya na pamulong kung nakahinumdum mo nga nag-ingon siya nga didto ako sa mga ako pero ang mga ako wa mo dawat nako. No, hinon dili ingon nga wa gyud ni dawat niya na epipila pero gi-generalize nga daghan kay daghan mang mga kanang ipasabot niya mga Hudiyo kadugo niya nga wa mo dawat niya. Kita bitaw ninyo ang kuan gibutangan magali nagsalida gihimuan magali nagsalida katong The Passion of Christ nga ang hinungdan nga siluon to. I hope nga dili lang ma-misinterpret sa mga igsuon nato mga Hudiyo ha. Pero mao man gyud ni reality, no? Mga Jews nga unsa may hinungdan gyud nga nataral sa hukman ng Romanhon din na sintensya physical death penalty si Jesus Christ. Tungod man atong akusasyon sa mga pare sa atong mga tinuang Hudiyo, di ba? So, mga Hudiyo man gyud tong nagpalansang ni Kristo sa krus kay katong gobyerno sa Roma nangulo wa man kakitag sala ni Kristo. Pero kay politiko man lagi mao na nga aon say gusto sa mga tao mao na lang gyud nahitabo pero nanghunaw biya to si katong gobernador ba to, no? Hunaw siya nga wa kuno siya labot, kamoy bahala ana. Di ba? Politiko man gud pod. So, mao na nga kinsa mahinungdan, kinsa may nagpalansang mga Hudiyo. No? Pero dili nato ni general nga hasta po ni mga Hudiyo karon dili na katong mga Hudiyo sa una nga sa tinuang Hudiyo nga gani ang mga pari man ganito, no? Usay kini man ganito mga pari po'y mapasanginlan kay mga Hudiyo man kuno ang hinungdan. Mga pari pa gyud sa daang tinuan ang responsable nga si Kristo gipatay mo na nga maraspan ilang iraspan hangtod niyato mga pari rin na naapil o dili ayaw i-apil ato mga pari ron. Okay, lahin niya mga pari ron sa laray ni sa pagkapari ni Kristo. Okay, na iglesia man yeah. Kaya itong mga pari god nga nagpalansang ni Kristo wa man tumudawat ni Kristo. So ayaw ninyo iparihas. Now, karon mga tinahod nga tigpaminaw, take note ho, nga katong buhat 23:11, no? Kung ayuhon yun na to
pag kuan ba? Pag spot, paglantaw sa may gipasabot kang Kristo ani. No. Now, nahalapad kayo ang exegesis ana no pagpasabot. Then usa sa kanang bahin sa pagpasabot ana nga gusto ni Kristo mabalhin ang sentro imbis Jerusalem. Now, ang rason nga gusto niyang ibalhin tungod kay dito sa Jerusalem wa kaayo nagdawat niya, meaning wa kaayo magmabungahon, although nagbunga pero dili kaayo mabungahon. Kay daghan mang mga Hudiyo ang wa mo dawat niya dito sa Jerusalem. So, masabot na to nga Roma, no, diha sa Buhat 23:11. Gani naapa ng Buhat 2:39 nga giingon nga naghisgot di og halayo. Put pasabot halayo kuno sa Jerusalem. Then kana kunong halayo diha sa 22:21 sa Buhat, ang mga nanimuyo anak nga klases mga tao, mga hintil. Mga hintil. Nya kay mutakdo man gani sa Roma, kay lugar mo na sa mga hintil. Pero ang maklaro na yun nato diha kanang yung Buhat 23:11 nga ang sentro mabalhin anang lugara Roma. Kay giingnan man si Pablo ni Kristo, Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Unya ang hulagway ana, ang description ana nga ato yung maklaro nga Roma mabalhin ang sentro sa kanang pagdumala mo atras ta diri sa Mateo 21:43. Katubang niingon si Kristo nga ang gingharian pagakuhaon nga na kaninyo ug igatugyan sa katawhan. Gani sa King James Version, igatugyan sa usa ka nasod o sa usa ka dapit nga magmabungahon. So ang usa sa pagpasabot ana nga ibalhin ang sentro gikan sa Jerusalem, ibalhin sa laing dapit. Unya didto sa maong dapit magmabungahon pagayo ang iglesia, meaning daghang makabig magmabungahon, no? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, magmabungahon sa maong dapit. Nganong ako nang gisgutan kay mao man ni atong gibasa ron sa Roma 1:6. Roma 1 gibasa na ko ang utso man to, no? Pero nindot pasahon na ko diri gikan jud sa 6, no? Giingon, lakip kamo nga anaa sa Roma, no? Roma 1:6. Nya ilahos nato sa 8. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan diha sa Roma. Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So, ang pagtuo nga naabot sa Roma kay gusto lagi sa Dios nga ipaabot sa Roma. Ang ila ko nung pagtuo dito, nasangyaw. Hinon prophetic ni siya, dili niingon nga natuman na dayon tanan kay hangtod karon gipalukop pa maghihapon ang mensahe ni Kristo. Dala ni siya sa exegesis na to ani, prophetic pud ni siya. Sa ato pa nakagamot pag-ayo ang Christianity dito sa Roma. Mao na nga kadtong Mateo 21:43 nga nag-ingon si Kristo, ang akong gingharian pagakuhaon nga kaninyo og igatugyan sa kadapit o sa katawhan nga magmabungahon. Ang dapit nga gitumbok diha maong Roma. Ug na tinuod base aning Roma 1:6 hangtod sa 8. Roma 1:6 hangtod sa 8. Unya giingon pagali diri una sa tanan nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo sa tupa nilukop. Unsa man ng lukop? Universal. Catholic. Sumuna nga ang description
ang description sa Iglesia sa Dios, Iglesia ni Kristong tinuod, Catholic. Sa to pa, kung dili Catholic ng inyong Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios, dili na mao. Pero mingon si kanang membro ni Eliseo Soriano nga akong ka discuss des Facebook, ingon siya nga, uy, tuuman mi anak kay ang among founder gibutangan man yag international. Wa na awahin na mo. Wala pa mo ni gamit anang pulong international, gigamit na sa Katoliko ang Griego ana. Katolikos. Catholic ang term nga gigamit ni Obispo Ignacio. So kung wa manggali ninyo nagikopya, nagkataon lang. Oh, lahi lang term ninyong gigamit, international. Pero ang Katoliko, ang katugyong sa Greek. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Pero wa naman tayo higong panahon. Basahon lang nako ning Roma 16:17. Bantay mo? Okay. Importante kay ni kay karon na bang panahon na lisod kaayo nga padayon gyud tag malimbungan sa pagtuo. Kay daghan ra bag yung magwawali nga maayo kay muwali. Roma 16:17. Hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo niadto mga tao nga mubahin-bahin og musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat diha sa Roma. Kay ang nagbuhat niini mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan pinaagi sa ilang matahom nilang mga pulong. Ilang nako tiwason kay apiki ang atong oras. Buti pa sabot, magbantay ta aning mga magtudlo ron kay maayo kay ni sila manudlo. Maayo kay ni sila mamulong pero ang usa sa ilhanan dire, nga kini sila magbantay mo kay ang ilang style sa pagwali mabahin-bahin ang katawhan. Supak man ang Ginoo anang panagbahin-bahin. So, kung naagali tinuhuan nga magtudlo o magtulun anindot kayo kay Biblia gigamit pero ang resulta gali sa ilang wali mabahin-bahin ta meaning mobiya kas Katoliko kay moadto kas laing pundok an bahin-bahin division usana sa ilhanan sa mga magtutudlo nga gihisgutan sa Biblia nga kanang wala mo sa kais tinuod. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw. Ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, no? I hope nga sa 30 minutos na tong discussion, na tong temporaryo nga oras, no? Doon na mo'y nakuha nga pagtulunan. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, no? Si kasamang Dani yung Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Pitz Senior, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN